Nakasura yung vlogger guys. Di ako diri sa Tabonog. Kaking. Barato ro daw ilang mga tinda diri guys. So, Kaking, grabe ka barato. Na ako diri guys, nagpaabot sa akong manghod. Si Judian. Di ka ni siya Siargao, akong isugat. Nagpaabot na lang ko guys, nagdoong na daw sila. Sukat guys, karon pa ko nakabalik direct syudad. Kaya di ko ganahan mo biyahe tungod kay dagaton ko. Pero kailangan na jud ahat sa tagbiyahe guys. Hindi kaya lang siya pamilya ba? Lain magbulag sila. Abot na akong gisugat oh. Sana. Pinakalit na abot og Cebu. Taga Surigao. Ano Kaking? Di ato ko pikas. Asa? Ato. Dito? Oo. Tanah ko. Ako diri ang Kaking isa. Ato, tika side ay. Ay salamat. Naara di ay. Sa isanan diri. Naara pikas ako kayo. Ari ko di ari. Nya okay ra. Doon ra aming atuan nga. Puro kalayo sa Mualboal. Uslo. Sabot ang sinala. Uslo ba? Uslo. Tumoy naning sa south. Lagi. Yagi ano ninyo ang naga. Uy, paglusot ninyo, San Fernando. Ay, ka na noon. Magihan na yun na namo. Makakuha niya na. Pero niya ka rin daw.